kayo. Apila nagbuga ang sunoy na adin na. Noy! Tuba, Noy! Dahil kong tuba! Hala, kalahin man niyawa ko niyo. Gitagaan po di ay. Ang bebe. Oh, kuya! Hala, oy. Hala, tuba yung rato, Noy. Kay marang kondisyon kayo. Mga arty kay sila, oh. Mga arty. Ay, bata arte. Kulit.